Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Daygo nato ang Dios nining paghalad nato sa santos nga misa ug atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga intensyon. Ilabi na ang gihangyo sa atong arsobispo sa Sugbo nga atong iampo ang mga nabiktima sa dito sa may binaliw kung natapugan sa mga basura. Ingon man sa ato sab nga mga tagsa-tagsa ka mga intensyon. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinolsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way pag-imon, isugingon ko. Sayod ka man, kining alaw, isalig lamang sa kaayo. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi sa langit nung kaluoy. Ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, ug giingnan nila siya. Tigulang ka na, ug ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa, pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila, kundili ako. Kay dili man sila buot, nga ako maoy maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila. Mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki ug himuon niya sila nga tigmaniho sa iyang mga karwahe ug mga sundalo nga magkabayo ug mag-una sila sa iyang mga karwahe
Magtudlo siyag mga komandante sa linibo kasundalo, og sa tigkaliman, og ang uban magdaro og mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat, ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babae, himuon niyang mga kusinira, ug mga panadera, ug tigama sa mga pahumot. Unya, kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan, ug kaulibuhan, ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayud niya ang usa sa napulo kabahin sa inyong trigo ug bino, ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya, kuhaon niya ang inyong mga sulugoon ug ang labing tambok sa inyong kahayupan, ug gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang ikanapulo sa inyong kahayupan, ug kamo iyang ulipnon. Ug niadtong mga adlaw, manghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan, wala mamati kang Samuel, ug sila miingon kaniya, gusto kamig hari, aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kamig hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gisugilo niya sa Ginoo kining tanan, ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo, ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, sa kanunay, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa kanunay awiton ko ang kayo sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga nakaila sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong, o Ginoo, nagalakat sila. Sa imong ngalan, nagsadya sila sa tibuok adlaw, ug pinagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa kanunay awiton ko ang kayo sa Ginoo. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among taming, ug iyaha sa balaan sa Israel ang among hari. Sa kanunay awiton ko ang kayo sa Ginoo. Malindog palihog. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum. O gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kayong mga tao, ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan. Bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa mayong balita,
may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Hesus. Ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa mingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudo sa balaod nga naglingkod didto. Ug nakaingon silang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog sala, kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang hunahuna, busa mingon siya kanila, nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain may masayon, ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon dad-a ang imong higdaanan ug lakaw? Karon, ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa mingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gialsa niya ang iyang gihigdaan, og midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao, ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygon kaayo ang gibuhat sa 4 ka mga tao diha sa pagtabang sa usa ka paralitiko aron mahiduol ngadto kang Kristo. Adunay gitawag og corporal works of mercy. Aduna say gitawag og spiritual works of mercy. Diin kita gidapit, diin kita gitawag sa pagbuhat niini. Ang kining 4 ka tawo sa Ebanghelyo, mahimo nga nagpadayag kini sa atong gihisgutan o gipamalandungan nining maong tuig, panahon ni the late Pope Francis, ang synodality, synodal journey. Kung sa Binisaya pa, hiniusang panaw sa simbahan. O kay ang simbahan, mauman ang katawhan, anaa ba ang mapadayag ba ang hiniusang buhat sa kaluoy? Ang 4 ka mga tao sa Ebanghelyo nga ato ang nadungog, nagpadayag gayod sa ilhanan sa ilang kahiusahan aron pagtabang sa masakiton, aron pagtabang sa paralitiko. Mao kini ang tawag kanato usab nga madasig kita sa pagtabang sa pagtinabangay, dili sa pagtabang og duot, kundili pagtabang sa atong isig katao. Dili ang pagpanghilabot sa atong isig katao, kundili ang pagpangilabot. Dili ang pagpasakit
sa atong isig katao, kundili ang pagpasakit alang sa atong isig katao. Mao kini ang hiniusang katawhan, hiniusang simbahan, nagpanaw padulong sa gingharian sa langit. Ipadayag usab sa atong ibanghilyo karon mga igsoon, ang kinaiya sa Dios. Ipadayag diha kang Kristo, ang pagpasaylo sa sala. Sa karaang panahon o sa panahon ni Kristo, adunay mga pagtuo ang mga tao nga ang hinungdan sa sakit mao gayud ang sala. Mahimong maparalisar ang tao tungod kay aduna siya'y gibuhat nga sala. Ug labi na, wala kanila, wala sa maong tao ang pagtuo nga gipasaylo siya sa Dios. Mahitabo bayab usab ni kanato mga igsuon, nining atong panaw sa kinabuhi, kung wala kita niining pagtuo nga ang Dios makapasaylo kanato, nga ang Dios mapasayloon kanato, mahimo nga maparalyze. Kana bang mawad-an na og kadasig sa pagpuyo? Ug ani ang uban mo dangat pa sa gitawag og depression. Daghan ng mga kaso nga tungod sa depression nagpakamatay ang usa ka tawo. Dili nato buot nga maabot kini kanato mga igsuon. Ipadayag sa atong ebanghelyo ang pagkamapasayloon sa Dios, duol sa Dios, ug dalha ang inyong mga kaigsuonan, ang atong mga kaigsuonan ngadto kang Kristo, aron makasinati sa pasaylo sa Dios, nga makatambal sa sakit sa kalag. Mga igsuon, nini karong umaabot na nga pagsaulog sa Senyor Santo Niño, atong giila ang Senyor Santo Niño nga batu balani sa gugma. Ang gugma nga makadaksig, gugma nga makadani sa uban. Mao kini ang kaanindot sa ato ang kasaulugan sa Senyor Santo Niño. Malipay kaayo ko ilabi na panahon sa prosesyon, daghan nga mga tao, ingon man mga batang gagmay, aduna pa gani magdalag stroller, isakay ang bata, aron mo apil sa prosesyon, ug nga kasagaran ug hinaot unta nga magmakanunayon kini ang atong prosesyon sa Senyor Santo Niño malinawon gayud. Wa gayoy stampid, wa gayoy tinukmuray. Nagpadayag kini sa atong kahiusahan nga panaw, simbolo sa ato ang pakighiusa kang Senyor Santo Niño. Mga igsoon, atong kalipay nga sa atong pagsaulog anaa ang presensya sa Dios, sa atong pagsangpit sa Senyor Santo Niño, atong mabati ang gugma, ang batubalani sa gugma sa Senyor Santo Niño. Tungod sa gugma sa Dios, kita mapasaylo sa atong mga sala. Ayaw kahadlok, duol sa Dios,
sangpit sa Dios kay siya makapasaylo kanato. Mga igsoon, uban sa kadasig, kanunay kitang magsangpit sa Dios, magsangpit sa Senyor Santo Niño. Pit Senyor. Manindog alang sa pagampo sa katawhan, sama sa mga higala sa paralitiko, masaligo natong ipadangat ngadto sa Ginoo ang mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Kita mo ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, ang mapasayloong katilingban, padayong musangyaw sa kapasayloan nga bunga sa buhat sa pagpangluwas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa hingpit, masabtan sa tanang matuuhon ang sakramento sa pagpakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga diha sa nagkabanging relasyon sa banay, sa katilingban, ug sa kanasuran, ang kapasayloan nga dala ni Kristo mubunga ug mulambo og kalinaw sa kasing-kasing sa matag tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga anaay balatian sa kalagman o sa lawas, sa walay puas mulaom ug musalig sa kaluoy sa Dios nga nagtinguha alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga na nag-una kanato diha sa pagtuo, makatagamtam sa kalipayng walay katapusan didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. May gugmaong amahan himua nga magmapasayloon usab kami sa kinasing-kasing gayod, ilabi na kanila nga among gihikawan sa among pasahilo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among magasap, imaang sa mundo nga sa bukang santo.
Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibunis sa simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mo tubo unta kami sa pagkasantos o gitugot ka namo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Malawas sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among gibayaw ang Diyos. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo. Ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw simong walay hunong nga himaya. Diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos na namo. Pinaagi sa imong krus upang laban
sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na ang mga nabiktima didto sa Binaliw. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahal mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanpon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo nangingharian ang gahong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaak kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom mitugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!